guys. Kuan dia mga Bisaya mobs. Na ako diri nagpagawas og lata tamban. Di ba maklaro? May nindot dire. Max, buka ang liter sa front mirror. Sumangan nga sa lamin. Diri sa pagawas og lata para matanggalon.
time. Okay, mga Bisaya Moms, nagawa si mo 8 ka lata, 8 ka pallets. So, bye bye for now. Thank you. Oh, nakapagawas ako ha.